Mayong hapon mga higala. Ani ako karon. Mahinumduman ako karong mga orasa. Inigabot na ko gikan sa eskwelahan. Nga si mama magkuha og ukulele para magbanding-banding mi magkanta-kanta mi. So karon igo na lang na ako paghandom sa mga labi na sa mga gitudlo sa akong mga ginikanan, pagkanta, pagkami sa ukulele. Nga guys, tabangi ko kanta sa gitudlo sa akong inahan. I went to my garden to pick some flowers beautiful. I heard a bird sing a song to me. I cried silently. I remember mommy. Mommy, come back to me. Doon na po'y binisaya nga gitulo ni mama. Miato ako sa guys, mingaw kayo gawa na tayo ginikanan. O nga kamo samtang buhi pang inyong mga ginikanan, pakita ninyo nga love ninyo ang inyong mga ginikanan. Kaya ako gimingaw gikog taman nilang mama papa. Ginimon mama, kinatamisan kayo. Mama, I love you, I miss you so much.